Mga kapuso, adlaw sa paghigugma karon. Busa, panahon kini sa pagparehag sa atong gugma sa atong mga mahal sa kinabuhi, ilabi na sa pagbungat sa pulong nga I love you. Atong sayron kung paunsa kini isulti nga mga pulong sa nagkariyang lengguwahe sa Mindanao, pinaagi ni ining report. I love you. I love you. I love you. I love you. Mao kini ang sagad nga pulong nga madungog matag panahon sa Valentine's Day. Kini ang higayon nga mas mapabati nato sa atong mahal sa kinabuhi ang atong pagmahal kanila. Gani ang paghatag og bulak ang pinakasikat nga paagi aron ipabati ang gugma. Sa Mindanao kung asa managlahi ang lengguwahe, managlahi sab ang pagbungat sa mga pulong nga I love you. Sa Chavacano, Taamayo contigo. sa Ilocano, Ay ayaten ka. sa Hiligaynon, Palangga tagyud ka. sa Kinaraya, Ginapalangga ta ikaw. sa Iranon, Kababayangos ka. sa Magindanaon, Mahal ka tigal ko sa ka. sa Ovo Manovo, Ginawanan ko si Code. sa Bagobuklata, Payanawo kanika. sa Tausug, Kalasahan takaw. sa Bisaya. Gihigugmatika. Mga kapuso, managlahi man ang atong lingwahe, apan kita nagkahiusa kung gugma ang hisgutan. Karong Valentine's Day, ayaw kalimti ang pagpasibaw sa gugma ngadto sa mga taong importante gayud kanato. Gugma sa atong isig kaingon, ug labaw sa tanan, gugma sa atong kaugalingon ug sa labawng makagagahom. Happy Valentine's Day mga kapuso! Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.